Governor adlaw sa tanan, kini ang DAVNOR karon ang programa sa Provincial ng Panggamhanan o Provincial Information Office nga naghahatod ka sa nagkalain-lain katikaran o mga bagong panghitabo din sa Davao del Norte. Kami nagatuo nga ang kahibalo sa kalambuan, katungod sa katawhan. Ako si Charlene Luna. Ani-ana ang among mga natapok ang mga balita, gikan Hulyo 3, Hangtod 13, 2017 headline sa Davao del Norte. NFA ug pagro gipahimakak ang peke nga bugas. Emergency hotline sa Davao del Norte giandam na. Ug sa ubang balita, BJMP gitunol na sa probinsya ang pagdumala sa provincial jail. DSWD puno sa pagdayig sa provincial nga padak AGR ug IMS. Philippine Army, PNP, gibantayan ang pag-abuso sa tawhanong katungod. Ug Flood Control Master Plan sa probinsya, Gilaraw. Feasibility Study, Pangandaman. National Food Authority gipang himakak ang peke nga bugas sa merkado. Konsumante gipasaligan nga walay pruweba ang maong balita. Dugang detalye gikan kay Jeremy Madronial. Gipal sa, liga yun, sa National Food Authority kung NFA ang publiko nga walay dakong proweba ang peking nga bugas na ginabaliga sa kasamtangan sa merkado sa Pilipinas. Kinihuman nga gipahigayon ang adlaw-adlaw nga pagmonitor sa sitwasyon sa rice market ug na pamatud-an nga wala gyoy peke bugas bisan pa man sa probinsya sa Davao del Norte ug sa mga palengkeng sakop sa probinsya. Subay so niini, Ini, gimbisagahan na sa NFA Investigation and Enforcement Department ang mga nabalita sa internet at social media may tungod sa gingong peke o plastik nga bugas. Sumala ni NFA Administrator Jason Lauriano Y. Aquino, giatasan nila ilang mga field personnel nga atuan o pakikitaan kung si Kinsaman Katong Nisulting nga nakapalit sa gidudahang peke nga bugas. Matod niya nga andam sila makigatubang sa mga tao nga may mga daotang tumong nga nagpahinabo sa alarma sa mga konsumante pinaagi sa pagpakatag sa sayop nga impormasyon may sa plastik o peke nga bugas. Gilimod sab ni Provincial Agriculturist Dr. Anastasia Notarte nga dunay peke o plastic nga buga sa probinsya sa Davao del Norte. Nagpahigay yun sa random sampling and testing sa mga bugas sa palengke ang Provincial Agriculturist Office nga gidala sa laboratorio sa NFAD na pamatudan nga diligyod kini peke. Matud pa ni Dr. Notarte, being in the provincial agriculturist nga kami gud ang naghandle sa production size sa ato ang bugas diri sa Davao del Norte Uh, ako yun idinay i-deny nga na wala tay fake rice diri sa Davao del Norte. Where in fact, na kami gisampulan nga bugas, no? Kay naay na isa ka company nga naghatag sa amua sa ilahang giluto nga bugas nga mura po siya o plastic ang dagway. Nagpahinumdum sab si Notarte nga diliangay mabalaka ang mga katawahan sa Davao del Norte tungod sa black propaganda nga peking bugas. Giawag ang publiko nga magbinantayon o magreport dayon nga doon sa NFA kung aduna doon na sila yung maobserbahan nga katingalahan sa napalit na bugas, labi na sa itsura, panimaho o lami Aron ang ahensya makapadala og mga representante nga mahimong mukuha og sampos kung asa kinigikan og asa napalit aron matukis sa laboratory sa Food Development Center sa ahensya. Para sa bayan, Jeremy Madronyal, Davnor Karon. Disaster responders sa Davnor nagtapok alang sa National Disaster Resilience Month. Emergency hotline sa probinsya ilusad sa dili madugay. Ang balita gikan kay Noy Gorgonio. Sa Dili Madugay, may emergency hotline number na ang probinsya sa Davao del Norte na matawagan sa tanang panahon alang sa emerhensya nga susama sa 911 sa Davao City. Kini ang gibutyag ni Provincial Administrator o Executive Officer sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, Samson Sanchez, atol sa panagtapok sa disaster responders gikan sa tanang LGU sa probinsya. Agig pagtimaan sa bulan sa Hulyo, ingong National Disaster Resilience Month ni Martes, Hulyo 4, 2017 dito sa Tagum City Atrium. Matulpan ni Provincial Administrator Sanchez. Usapod ni ini, ni Ad milabayng milabayang sa pagselebrar na to, sa ato ang 50th Golden Jubilee sa probinsya. Do na may test connectivity sa Davnor 911. No? Nga link na mo sa Globe Telecom. kay sponsor man ang Globe. Natistingan to siya And eventually, within a year, we will officially launch and institutionalize our DABNOR 911. Doon nalai proseso nga pagkabuhaton because we will have our unique number on emergency hotline sa province. And that is DABNOR 1967. So instead of 911, 1967. Doon kay-dugay lang siya maaprobahan sa ato ang National Telecommunications Commission. Sa mensahe ni Gobernador Anthony Del Rosario ang gipahayag pinaagi ni Provincial Administrator Sanchez, gidaig ni ini ang kanunang andam nga tinamdan sa mga responders sa tanang higayon. Matud pa sa mensahe sa Gobernador. Natural or not, however, we must be prepared against any disaster and must be resilient toward a response and action. Nowadays, we are not only preparing ourselves for disasters, be it natural or man-made, but also emergencies and accidents. Gibot yag sab sa PDRRM sa Executive Officer ng ang probinsyal ng kagamhanan ubos sa Davao del Norte Learning Institute sa pagigalyansa sa Davao del Norte State College magmugna og kurso ng Bachelor of Science in Disaster Management alang sa profesional ng pagtubo sa mga disaster responders o alang sab sa mga wala makatapos og kurso. matud sab ni Regional Director 11 sa Office of Civil Defense, Leoncio Seronay, ng ang panagtapok magpaligon pa sa mga disaster responders diha sa apat ka thematic areas sa disaster management. Matod ni Director Sir Ronay yes, kabalo mo ni Fortimate Reyes, kaya nang sa disaster prevention and mitigation, kinsa may namahala ana? DOST, Baluta no. Disaster preparedness, DILG. Mao ni niyong activity karon man, abtik ayo si si Ma Mam Lisa Mendoza. Then disaster response, kinsa man na? Disaster response. DSWD, mauna ang mga co na ito. And then sa rehab and recovery ang NEDA. Bisan kung naka-grand slam na ang Davnor PDRRMC tungod sa tuluka sunod-sunod nga higayon nga gawad kalasag awardi gikan sa tuig 2015 hangtod 2017 diha sa Region 11 padayon gihapon din gipauswag pa ang katakos sa mga responders ug dugang pagkuha ug mga kahimanan alang sa pagkaepektibo niini Noy Gorgonio, Davnor karon Bureau of Jail Management and Penology Giturn over ang pagdumala sa Provincial Rehabilitation Center balik sa Davnor. Atong sayron ang detalye kay Joel Estereo. Andam nga gidawat sa provincial nga kagamhanan ni Governor Anthony Del Rosario ang pagdumala sa Davao del Norte Provincial Rehabilitation Center kon DPRC gikan sa Bureau of Jail Management and Penology dili pa lamang dugay uban sa pag-ila sa dignidad sa mga preso sa pagtawag kanila nga borders. Kahinumduman nga niya atong 2011, ang DPRC gidumala sa BJMP apan sumala sa RA 7160 kon Local Government Code, wala na apil ang provincial jail nga mailawom sa ilang pagdumala hinungdan sa pag-uli niini ngadto sa lokal nga kagamhanan. Giluwatan ni Gov Anthony sa iyang mensahe, "Once again, we will accept the management" of this uh, correctional facility Which is called the Davo del Norte Provincial Rehabilitation Center. Our primary clients in this facility are detainees. Accused. I will not call them detainees. Instead, I will also address them as boarders because they're not permanent, no. Uh, besides, walapaman sila na convict. Apan luyo sa dignidad nga gihatag sa mga pinereso o sa mga pagtabang kanila aron mahibalik nga mapuslanon sa katilingban kusganon sab nga nag-warning si Governor Anthony batok ilegal nga droga. Last October 2016, I was here for a National Correctional Consciousness Celebration. I was informed then that more than 60% of our DPRC borders are facing drug-related charges. One big test is the probability of the continuance of the illegal drug trade inside this facility. Easy money is so tempting. Our OIC warden Marlene is listening, together with the watchmen that are present. I do not want to find out that there are drugs in the Dabao del Norte Provincial Rehabilitation Center. I will not tell you what will happen to you, but I just, I'm just telling you. This is already a warning. Bisan paman kung ilao ng probinsya ang pagdumala sa facilidad, giklaro ni Governor Anthony ng sagupon ghi hapon ang programa sa BJMP ng Oplan Rodi, nagkahulugan ning mga musunod, ar, con removal and punishment of scalawags and personal officers involved in illegal drug trade and corruption. O. Offensive operations versus illegal drugs inside jail facilities. D. The congestion of jails and disbandment of inmates' gangs protecting drug lords. U ang y, yes to discipline and control of inmates through effective classification and segregation and adoption of a unified jail system. Dugang pasa, gobernador. Importante huyan, because we have to make sure, in support of our beloved president. we have to make sure that we follow this Oplan Road as far as the Davao del Norte Provincial Jail is, is, concerned. Sa kasamtangan ang DPRC adunay 200 ka mga preso apan matod ni Davnor Provincial Administrator Samson Sanchez nga sa dili madugay ilang iuli ang pito sanglit nga kini gagikan sa Davao City. Jo Elesterio, Davnor Caron padak, AGR ug IMS sa Davnor, gidayig og giilang komprehensibo at sa paglusad sa programang Yakap Bayan sa DSWD. Nagabalik si Jeremy Madronial. Gidayig ni Department of Social Welfare Development Assistant Secretary Jose Antonio R. Hernandez ang abante nga programa sa Provincial Anti-Drug Abuse Council or PADAC sa Davao del Norte para sa mga voluntaryong misurender nga mga biktima sa ilegal na droga kung VSR. Gipakita sa padak aksyon gabay tungo sa Reformation Information Management System or AGRIMS at ubangan sa DSWD team gikan sa kauluhan ang mga programa ni ini ilabi na ang makuti nga Information Management System diin ang klasifikasyon nga mild, moderate, severe ug mentally ill ug ubang hinungdanong impormasyon sa VSR mabutanan. Matud pa ni Asa Hernandez nga komprehensibo ang maong information system. Ug giniadunay dakong tabang sa ilang gipaila ilang ang programa sa DSWD ang Yakap Bayan ni Adtong Milabay nga si Ang katuyuan sa Yakap Bayan dili ingon nga pulihan ang programa sa usa LGU kundi dili maoy maghatag og direksyon sa tanang maayong gihimo niini alang sa pagbalik sa mga VSR nga to sa katilingban. Gipasiyugda sa si DSWD nga angay usa lang ka ang gamiton alang sa pagtipig sa mga impormasyon, management of data, preliminary assessment o gilabina ang pagtino sa Drug Dependency Evaluation or DDE So, sa usa ka accredited doctor. Pinaagi sa DDE mahibaw pila ang magasto kada adlaw alang sa gidili nga droga o kanus sa kini nagsugod. Ang DDE exam usab ang magtino kung asa ibutang ang drug surrender. Mahimo man nga outpatient, facility based sa community based nga rehabilitation. Dugang pahayag ni Asa Hernandez. Maganda kasi very very advanced may IMS. Uh, I think the provincial administration is gear towards sa uh, e-governance pero yun nga uh, as i described earlier dun sa meeting Davao City has the fundamentals in place o all the uh, all the, the the holes all the uh, the angles na cover very comprehensive ang kulang ng Davao yung IMS Pe pero dito uh, ang strength ang strength ng Davao del Norte, yung IMS. But uh, but uh, we have to adjust yung services para maging yung effectivity niya para sa tao. Matud-sab ni Provincial Administrator Sanchez, We really anticipate that this might be taken advantage by our BNCRs just for them to avail of the existing programs of the province. Ang sa so, I amin mean, is, we really have to ensure that uh, 14,000 more, uh, these are the surrenders in the province. Uh, we may not be able to address them 100% yeah, the yeah. no. but at least at the end of their rehabilitation and reintegration, they have stories to tell as part of their advocacy to the bottoms. Pinaagi sa gibutiag ni PA Sanchez gisugyot ni Asa Hernandez nga ipakigbahin ang programa sa padak ato sa panagtigam nga himuon alang sa yakap bayan karong Agosto 10 dito sa Davao City. Para sa bayan, Jeremy Madronyal, Davnor Karot. Philippine Army o Philippine National Police dibantayan ang pang-abuso sa tawhanong katungod. Katikaran sa martial law, gipasabot. Ang detalya sa mga balita, Cyron kay Billy Dulatre. Gibantayan pag-ayo sa Philippine Army o PNP ang pag-abuso sa tawhanong katungod samtang nagaduol na ang kasaysinta kaadlaw nga tagal human giimplementar ang balaod militar. Kalabot ni ini sab ang mga katikaran labot sa pag-implementar sa martial law sa Tibog Isla sa Mindanao mismong si 10th Infantry Division Deputy Commander Brigadier General Binebido Datuin ug PNP 11 Regional Director Police Chief Superintendent Manuel Gairlan ang nangunay sa pagtubag sa mga pangutana gikan sa Davnor Media at sa BizDoc dito sa Big 8 Corporate Hotel ni Atong Martes. Matod pa ni Datuin. Ginagawa natin ang lahat para tayo ay palawakin natin yung ating kakayanan against terrorism. Pagpamatuod nga seryoso gayod ang ilang pagbantay sa tawhanong katungod, gibutiag ni Region 11 Police Director Gairlan nga adunay usa ka Police Senior Inspector tugikan sa Davo del Norte ang gitangtang sa serbisyo tungod sa illegal ng mga kalihukan bisad pa kung dili implementasyon sa martial law one of those uh, dismissed uh, which I signed uh, kung di ako just last month ano dismissal of a police senior inspector for alleged uh, ir uh, serious irregularities in the performance of duty and this involves protection of uh, drug illegal drug activities para sa bayan Billy Dulatre, Davnor Karon. Department of Public Works and Highways kung DPWH naglaraw na sa Davnor Flood Control Master Plan. Feasibility Study, daman, Nagabalik si Joe Elesterio. Gisugda na sa Department of Public Works and Highways kung DPWH ang usaka konsultasyon alang sa paglaraw usa usaka Flood Control Master Plan ug Feasibility Study alang sa Tagum-Libuganon River Basin. Gibutiag ni Gresil Christopher Damo, Engineer 4 sa United Project Management Office, Flood Control Management Cluster sa DPWH, ni Adtong Milabay nga lunes atol sa Monday Convocation Program, nga ang uluhang buhatan sa DPWH aduna na pondo alang sa pagpakisayod sa Usaka Master Plan, aron mamugna ang Usaka Feasibility Study, pinaagi sa Technical Assistance Asian Development Bank. Gipatataw ni Damo atol sa iyang mensahe sa maong Convocation Program, ang importansya sa paghimo og Provincial Flood Control Master Plan nga may tinguha alang sa pagpakunhod o dilibakaha pagpawala sa tinuig nga pagbaha dinhi sa probinsya. Gikahinumduman nga gatusan ka milyones ka pesos ang mawala matagtuig gikan sa kadaot sa mga pananom og infrastruktura gumikan sa baha. Giluwatan usab ni Governor Del Rosario ang hugtanong suporta sa probinsya sa maong proyekto. Kinahanglan na kita mga sibilyan magbalantayon o sensitibo sa It is our responsibility to be aware and prepared for any disasters. Gibutyag ni Governor Del Rosario nga gimugna ubos sa iyang pagdumala ang Alliance of Grassroots Responders usa ka community-based rescue unit isip unang linya sa depensa diha sa pagluwas sa kinabuhi kung kun adunay mga kalamidad nga moabot sa probinsya. Matod pa ni Del Rosario nga ang maong flood control plan usa ka suporta alang sa pagkabot sa tumong sa Alliance of Grassroots Responders. Mao ginatrain o, gina o pagayo ang atong mga responders sa tama o paspas -pas na pagresponde sa panahon sa kalamidad. Ang master plan gilauman nga maimplementar sa tuig 2021. Jo Elsterio, Davnor, Caron. Ug maokadto ang among mga natapok ng na mga balita gikan Hulyo 3 hangtod 13, 2017. But na akong pasalamatan ang Bilisima Salon and Spa, ilabina kay Mr. Michael Galindo para sa akong hair and makeup. Daghang salamat sab sa Vestida, ilabi na kay Ms. Cecil Cadenas para sa akong wardrobe and accessories. Bisitaha ang ilang ikaduhang branch sa second level sa Robinson's Tagum. Ug dako pasalamat kay Mr. Chris Pop na para sa akong styling. Uban ka namo sa sunod nga higayon. Din hilamang sa programa, kundi in kami nagatuo nga ang kahibalo sa kalambuan katungod sa katawhan. Salamat sa inyong pagtanaw. Ako si Charlene Luna. Kini ang Davnor Carol.